I'll sing to you. I'll sing to you. So I'm reaching out my hand, let me look into your eyes. Feel what lies heavy on your heart, and the strength you keep inside. I hope they understand, see your fire burning bright. I hope it leads you through the dark when they're covering the light. I hope you know you're not alone. Here's one for those long late nights when there's nowhere for wishing. Out at the edge of might have been and what's left to lose. If I can't speak the words to give you what you're missing, I'll sing to you. I'll sing to you. I'll sing to you. So if you need some comfort, lay your head on my heart. When you're deep down and out and all the pieces start to come apart, if all I can do is sing a memory of love in a sky of stars, that's what I'll do. I'll sing to you. Here's one for those long late nights when there's no well for wishing. Out at the edge of might have been and what's left to lose. If I can't speak the words to give you what you're missing, I'll sing to you. I'll sing to you. I'll sing to you. I'll sing to you. Maayong buntag. Maayong buntag mga kaigsuunan. Manindog tang tanan aron sa pagsimba, pagdayeg sa atong Ginoong Dios. Ug unya akong giawhag nga ato kining i-share dito sa atong mga kapamilya, kahigala, bisan pa katong naa sa layong dapit. Ug tanan mingon og Amen. Okay, kinsay naka-share na ninyo ni ining maong live stream? Ato ni i-share ha. Sige, mag-ampot ta mga kaigsuunan Ginoo. Naa kami diha sa imong atubangan, Lord. Nagdala sa among mga kasing-kasing, among mga huna-huna, ug ang tanan sa among kinabuhi diha kanimo Ginoo Dios. Acknowledge kami nga ikaw ang Diyos nga makagagahom, walay sama kanimo Ginoo. Lord, ania kami aron pagsimba, pagdaig, paghimaya diha kanimo Ginoo. Maayo ka Lord, wadyo ka ni pakyas Ginoo. Ikaw ang among kusog, ikaw ang among dalangpanan, ikaw ang among wisdom, O God. Father, we ask you Lord that you move in our midst. Ikaw magalihok sa among taliwala. Ikaw Ginoo ang magatagbaw sa kada usa kanamo Ginoong Dios. Lord, salamat nga sa imong presensya adunay kagawasan, kaayuhan, kalig-on, adunay katagbawan Lord. Ang imong balaang espiritu nagadagayday nini sa among taliwala Lord. Salamat kaayo Ginoo.
Ikaw magaayo, ikaw magalig-on, ug ikaw ang magabuhat sa angay nga buhaton sa among kinabuhi. Kinamong giampo, Lord, sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Maayong buntag, Pisigo. Andam na ba mo mudayig sa tong buhing Dios karong buntaga? Amen. Andam na ba mo musaya, musinggit siyang presensya karon? Amen. Let's go! Salamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Miyanhi ka ning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga pasidunggan. Piling yung kabayran. Dilig yun kabayran ang kaayo mo. Dili mahitupngan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos na bingamhanan, kabaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Lawata! Tawata ang among mga Pagdaig! ingon sa mahumot nga insenso. Pagkaila pa diha sa imong Trono! Umahimaya ka! Umahimaya ka! Umahimaya ka! sa pagsimba. Magkapasalamat! Magpasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. May anhi ka ning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga pasidunggan. Dilig yun kabayran ang kaayo mo. Dili mahitupngan ang kaayo mo. Ginoong Diyos na bingkamhanan, nabaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Tawata ang among mga Pagdaig! ingon sa mahumot nga insenso. Pagkaila pa diha sa imong trono. Umahimaya ka, umahimaya ka. Lawata! Tawata ang among mga pagdaig. Ingon sa mahumot nga insenso. Pagkaila pa diha sa imong trono. Umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Hallelujah! Padayon ta diha sa presensya sa tong Ginoo. Magpadayon ta magpasalamat, magpadayon ta musinggit, mag-awit diha sa kaniya kay angayan niya ang ato ang pagdayig. Amen. Magadool kami. Tuol kami kanimo, Amahan. Uban sa pagpaubos. Uban sa pagpaubos sa among kaugalingon.
ba sa pagpataas sa among mga pagdaig, magasinggit, mag-aawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw, magasinggit, mag-aawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw, magasinggit, mag-aawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw. Jesus, pagadaykon ka, pagadaykon ka, pagadaykon ka. Jesus, Pagadaykon ka, pagadaykon ka, pagdayon ka, Jesus. ang atong mga Pagdaig, ang sa Diyos nga balaan, ang atong gugma sa pag-awit, ibalik ta sa atong hari, ang atong mga pagdaig, para sa Diyos nga balaan, ang atong gugma sa pag-awit, ibalik ta sa atong hari. Bayaran ka pala ang ngalan, Dahil kung iyang pagkagamanan, itanong sayawan ang Diyos. balik ta ng pagdaig sa atong Diyos nga balaan, ibalik gugma sa pag-awit sa atong Diyos nga mao ang hari, ibalik ta ng pagdaig sa atong Diyos nga balaan, ibalik gugma sa pag-awit sa atong Diyos nga mao ang hari. Bayabo, Bayawan ka pala ang ngalan, dahil kung iyang pagkakamhanan, awitan o sayawan ang Diyos. bayabo Pala ang ngalan, dahil
Ginoo naghatag ka nato og kadasig. So atong ibalik ang atong kasing-kasing sa pagdaig kanya in spite sa atong na-experience karon for how many years? I think mga 1 year. So I pray and thank to the Lord nga matag usa ka nato karon nga we still continue to worship Him in spite sa atong na-experience. So magpadayon kita sa pagdaig nga siya lang atong dalangpanan ug walay rason nga tanan nga mga bad nga mga situation nga atong naagian nga dili ta magpadayon sa pagdaig diha kanya. So magpadayon ta sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Magpadayon tas ng pagdaig sa tong Dios. Kay bao siya unsa ang nasa yung kasing-kasing karon. Kay bao siya kung unsa inyong kahimtang karong panahona. O karon angay ta mo duol kaniya. Kay siya tong dalangpanan, di ta niya pasagdan o gihigugma kamo kaniya. Ato iya itaas tong mga pagdaig ug pagsimba kaniya. Sa kalisdanan ko, kasakitan man, kanimo Ginoo, magaduol ako, mga problema man, mga pagsulay, walay laing sangpiton ko kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko, pamatian mo ako, ug andam ka sa pagsapnay, kanako Ginoo. Dalangpanan ka, o Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong nabatunan, diha lang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang dalangpanan ko. Sa kalisdanan ko, kasakitan man, kanimo Ginoo, magaduol ako, mga problema man, mga pagsulay, walay laing sangpiton ko kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kinasayod, kay nasayod ko, pamatian mo ako, ug andam ka sa pagsapnay, kanako Ginoo. Dalangpanan ka, o Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong mabatunan, dihala sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. Dalangpanan ka, o Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong mabatunan, dihala sa imong kiliran, pagkabutan
kalinaw akong mabatunan, dihala sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. Dahalampanan ka, O Diyos kasagugma. Ang kalinaw akong mabatunan, dihala sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos kasagugma. Ang kalinaw akong mabatunan, dihala sa imong kiliran, pagkabutan mo, O Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Ikaw ang dalampanan, O Diyos. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. O Diyos samahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan o kalagitan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwag. Walay rason, walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Walay rason nga dili ka namo simbahan.
angay sa tanan pagsimba nga atong buhi nga Dios. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka magabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Pasidunggan, pasalamatan. Pasidunggan, pasalamatan. Sa tanan. Just worship you. Come on, just pray in tongues. Kora mama maraba shiki alarabo sodi araba. Yalarabo shiki alarabo sodi alaraba baba raba yaraba. Yarabo sundare bebe yalarabo shiki alaraba. Oh yarabo sundoro bularaba shiki alaraba baba. Yalarabo shiki alarabo sodi Hallelujah. Let's sing it again. Walay rason. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Walay rason. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Pasidunggan, pasalamatan. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Amen. Amen. Atong pagpakan ng atong Ginoong Diyos. Amen. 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 Okay. Amen. Wato kita sa pag-ampo. Padayon na itong ampo. Tinuod atong ipadayon ampo ang Israel. Kay tungod kay mao man ang gisulti sa Biblia, mao man ang gisulti sa Ginoo nga atong idadon sa pag-ampo ang Jerusalem, ang Israel, iampo nato. Padayon natong ampo ang kaluwasan sa Israel. Ikaduha, ang atong nasod, ang mga kasimbahanan sa Pilipinas. Ampo nato ang lihok sa Ginoo, unya iya sa mga pastor, unya mga ikaduha bahin sa atong nasod ang pagbakuna nga walay mga side effects or adverse side effects, o maayo ang pag-distribute niini og available ang mga bakuna para sa mga katawhan sa Pilipinas. Ikatulo, ampo nato ang
atong simbahan, ang atong mga giplano nga mga abrihan nga mga simbahan sa Cordova, sa Canada o sa lain pang mga lugar, especially magsugod diri sa Cebu. Okay? O niya i-appeal na sa dang inyong mga personal nga panginahanglanon. Mag-ampot ang mga kaigsuunan. Amahan na mong langit ngon, gamahanan sa tanan, walay imposible kanimo Ginoon Diyos. Miduol kami kanimo Lord. Nagdala sa among mga kasing-kasing, sa among hunahuna, o sa among mga pag-ampo diha kanimo Lord. Salamat Lord nga ikaw ang Diyos nga motubag sa tanan namong mga pag-ampo. Ingon ka Lord nga ask and it shall be given, seek and you shall find, knock and the door shall be open. Dahil na magdala sa pag-ampo Lord ang Israel, ang Jerusalem God, ang kalinaw sa mga lugar. Lord, iampo na mo ang kaluwasan sa mga Israelita. Ilang abrihi ang ilang mga mata, ilang makitaan nga si Jesus, ang gamahanan si Jesus, ang manluluwas, o ilang makita ang ilang kaugalingon nga nagkinahanglan sila kaluwasan o Diyos. Salamat Lord nga ikaw Ginoo gusto nga ang kanang katawhan sa Israel maluwas o aduna kay maayong plano alang sa maong nasod Lord. Yampo sad namo ang among nasod, padayon kami ampo God sa Pilipinas, sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao. Padayon namo ampo Ginoo ang kaluwasan sa mga katawhan. Gusto nimo ang tanang tao maluwas sa Dios. And I pray nga sa mga kasimbahanan, ikaw magalihok, ikaw Lord confirm sa imong pulong pinaagi sa mga signs, mga wonders o mga miracles o God. Lord, nga ang mga kasimbahanan, padayon kini Lord God, paglago, padayon pagtubo, padayon paglambo Lord, ang imong mga katawhan Ginoo, mo padayon diha kanimo og tubo sa ngalan ni Jesus. Ampo na mo mga pastor o Father, hatagi sila og giya. Ikaw ang magasulti sa ilang hunahunag kasing-kasing ta mga ilang dadon nga mensahe every Sunday o God. O Lord, salamat kaayo nga bisan pa sa mga online services sa mga kasimbahanan. Ikaw nagalihok Lord, og imong i-confirm ang imong pulong Lord God. We pray for salvation God sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao. Ang imong simbahan kadunay Lord God nga mag-advance forcefully Lord sama sa panahon ni John the Baptist Lord nga kining COVID dili kini di maghinder sa imong paglihok sa imong simbahan. Yan po sa namo Lord God ang mga vaccine of Father sa Pilipinas. Lord, that this will be made available o walay mga adverse effects, oh God. Walay mga side effects, walay mga reactions nga dautan sa lawas sa imong mga katawhan, Lord. And I pray that it will be made available for everyone. Salamat kaayo Ginoo nga ang among ekonomiya padayon kami lambo, padayon kami Ginoo nga maka-recover. O Lord, salamat bisan sa panabaho sa mga katawhan sa Pilipinas. Father God, we ask you Lord for your protection. Ngun sad ang mga frontliners, O God, protection, kaayuhan sa mga adunay sakit sa COVID, O Father. O dili na kini magpadayon og katap sa ngalan ni Jesus. Lord, lamin na sa mga areas kung diin adunay strict nga lockdown, O Father. God, I just pray nga ikaw ang magahatag og kaayuhan Lord sa among nasod sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao. Og dili lang sa among nasod kundi sa tibuok kalibutan Lord. Adunay kaayuhan Lord God sa ngalan ni Jesus, O God. Abba my Father, we pray nga ang imong ngalan mahimaya sa among taliwala Lord. Padayon sa namong ampo ang among tinguha as a church, O Father, to open churches, satellite churches, Lord God. Lord, karon sa Cordova, sa Canada, o bisan pa asa nga lugar, kaya nagaingon kang magbuta po elders in every town. Father, ikaw magakonect ka namo sa mga tao nga adunay
ang kasing-kasing na andam na. O Lord, salamat sa ilang kaluwasan. Father, salamat sa pag-raise up nimo mga workers and laborers in the harvest field, O Father. We pray there is a Praise Cathedral Cebu. Bisan pa ang mga satellite churches, O God. Lord, salamat kaayo Ginoo nga ang mga kadausa kanamo adunay tinguha sa pagamaog mga disipulo nga pagsangyaw sa imong pulong, Lord, o pagtudlo sa mga mudawat diha kanimo aron sila mahimong imong mga disipulo, Ginoong Jesus. Lord, ampo sang gidala sa pag-ampo ang mga panginahanglanon sa kadausa. Lord, ang spiritual nga panginahanglanon, ang mga tao nga nagkikinahanglan og revival sa ilang spiritual lives. I pray, Father, nga sila mo balik diha kanimo, nga dunay kainit, O Lord God, o ka pagkagutom sa imong presensya o sa imong pulong, O Lord. Father, salamat nga bisan pa sa among mga panginahanglanon o God nga pisikal. Kaayuhan, ikaw magahatag, Lord. Father, emotional nga mga kaayuhan o kalig-on, Lord. Ikaw sad magatagpo niini, Ginoo. Lord, sa mga pinansyal, sa mga material nga panginahanglanon, salamat kayo, Lord, kay ikaw ang amon Jehovah Jireh. Ikaw ang El Shaddai. We pray for the salvation of our family members, God. Ang kada miyembro sa matag panimalay, maluwas kay mao ka na imong saad, Lord. Mga lagad diha kanimo, Ginoo. Salamat, Lord, nga ang mga matag panimalay adunay paggiusak, halinaw, ug Lord, adunay kaluwasan. Father, kay imo ka ng saad, O Father God. We just bless you. All the needs of the families, O Father, will be met. Bisan pa sa ilang mga material needs, mga provision, O Father, sa tuition fees, Lord, sa pagkaon sa matag-adlaw, Lord, sa ilang mga bayranon, Lord God, sa ilang mga utilities, sa ilang mga rental fees. Thank you, Lord, kay ikaw ang amon Jehovah Jireh, God. Salamat kay Lord. Amo kang yatagan og luna og lugar nining serbisyo karon. Imuha ka ni Ginoo. Paglihok, Lord, according to how you want it done. Kini among tanan giampo sa tanan among giampo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mo ingon og amen. Atong pakpakan ang atong Ginoong Diyos. Amen. Amen. Okay. Pwede na makalingkod ang tanan. Karong buntaga sa atong prosperity tips, ang atong basahon na sa Lucas 10:7. Lucas 10:7. Sa niaging simana atong gipahinumduman ang atong kadausa nga ang Dios nagatinguha sa atong kalambuan. Okay? Sa Lucas 17, ingon diri, pabilin kamo ni adtong balaya, kaon ug inom sa ilang idalit ninyo, kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Meaning, ang gatrabaho, adunay reward. Atong Ginoong Diyos naga-reward. Amen? Kung kita magtrabaho, hatagan ta niya og income, natay salary, natay mga profits sa atong negosyo. So, ang Ginoo mag-reward sa mga nagtrabaho. Ingon sa 1 Timothy 5:18, kay ang kasulatan nag-ingon, ayaw sampungi ang baba sa baka samtang maggiok kini sa trigo. Nag-ingon usab ang kasulatan, ang mamumuo angay gayud suhulan. So ang atong Diyos, nag-reward siya sa mga taong nagtrabaho. Amen? Mauna nga naatay income, naatay sweldo, naatay profit, tungod kay ang Diyos ang nag-reward ka nato. Amen. O king kita padayon og trabaho, padayon po siya pag-reward nato. Sa ato mga paningkambon, tagaan ta og kusog, tagaan ta og success. Okay? Tagaan ta success kay mao may iyan saad. Labi na gyud kung kita magtrabaho diha sa Ginoo. Amen. So sa atong trabaho, dili lang na ingon trabaho, ato sa nambuhaton nga ingon nga nagtrabaho ta para sa kay mayaas Ginoo. Pero labi na gyud tong nagtrabaho para sa iyahang gingharian. Magsangyaw ta sa pulong sa Ginoo,
mag-share sa gospel, magamata og disipulo, ang Dios ra ang bahala nga mo reward kanato. Ug ang tanan nga gi-reward as Ginoo moingon og amen. Okay? Atong ihatag ang atong mga halad ug ikapulo diha sa atong Ginoong Dios. Magampo ta. Lord, salamat kaayo. Imo kaming gi-rewardan. Mao nga kami nakadawat og sweldo, nakadawat kami Ginoo og profits tungod kay ikaw nag-reward kanamo. Sa among mga gihikap, sa among mga kamot, gipantrabaho sa among mga kamot, ikaw naghatag kalampusan. Og ania kami nagdala sa imong ikapulo og among mga halad. Dawata kini Ginoo kay kinigikan sa among kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus, og tanan mingog og amen. Amen. Welcome, PC Go! Hey Max, I bet you were blessed by the offering thought, right? Amen. And now it's time to give back to the Lord. So, for those who are on site, there are people who will be receiving your tithes and offering. And for those who are online, you can transfer your tithes and offering into these bank accounts. So never forget, those who gives generously reaps generously. And also, set your heart right in giving back to the Lord. And lastly, the Lord loves a cheerful giver. Alright guys, that's a wrap. Cause we all make mistakes sometimes, and we all step across that line. But nothing's sweeter than the day we find. It's hanging over him like the clouds of Seattle, and raining on his swag, falling deeper in the saddle. It's written on his face, he don't have to speak a sound. Somebody call the 5-0, we got a man down. Now you can go and play it like you're all rock and roll, but guilt does a job on each and every man's soul. And when your head hits the pillow at the nightfall, you can bet your life that it's gonna be a fight, y'all. Cause we all make mistakes sometimes, and we've all stepped across that line. But nothing's sweeter than the day we find forgiveness, forgiveness. And we all stumble and we fall, bridges burn in the heat of it all. But nothing's sweeter than the day, sweeter than the day we call out for forgiveness. We all need forgiveness. We still look great. My mama told me what I would be in for if I kept all this anger inside of me pent up. My heart been broken, my wounds been open, and I don't know if I can hear I'm sorry being spoken. But those forgiven much should be quicker to give it. And God forgave me for it all. Jesus bled forgiveness. So when the stones fly and they aimed at you, just say forgive them, Father. They know not what they do. Now you can go and play it like you're all rock and roll, but guilt does a job on each and every man's soul. And when your head hits the pillow at the nightfall, you can bet your life that it's gonna be a fight, y'all. Cause we all make mistakes sometimes, and we've all stepped across that line. But nothing's sweeter than the day we find forgiveness, forgiveness. And we all stumble and we fall, bridges burn in the heat of it all. But nothing's sweeter than the day, sweeter than the day we call out for forgiveness. You know we need that. You know we need that. You know we need that. Hey, yeah, let's talk to 'em. No matter how lost you are, you're not that far, you're not too far. No matter how hurt you are, you're not that far, you're not too far. And no matter how wrong you are, you're not that far, you're not too far. And no matter who you are, you're not that far, you're not too far from forgiveness.
nothing sweeter than the day we find forgiveness, forgiveness. And we all stumble and we fall, bridges burn in the heat of it all. But nothing sweeter than the day we call out for forgiveness. We all need forgiveness. We all need, yeah. No matter how lost you are, we all need forgiveness. No matter how hurt you are, we all need forgiveness. No matter how wrong you are, you're not that far, you're not too far. Forgiveness. No matter who you are, you're not too far, you're not too far. We all need, you know we forgiveness, forgiveness. We all need, yeah, you know we forgiveness, forgiveness. We all need, we do, forgiveness. You know we all need, we all need, forgiveness, forgiveness. Atong pakpakan kasapa ang atong mga alagad sa Dios paagi sa pasundayag. May buntag sa tanan, palihog hatagig pahiyom ang imong tapad, ing na may buntag. O katong mga naminaw na mati nato sa Facebook Live, padayon natong giawhag ang inyong pagdala sa inyong mga minahal sa kinabuhi, kuyog sa banay, panimalay, o ingna nga panahon sa panimbahon, nga bisan anaak o sa may mga kakulian nga nung dili kamo makaanhi, atong kwaon ang kahigayunan nga makasimba lamang gihapon aron ang yawa walay luna sa atong kinabuhi. Kung anaayon yung mga Biblia palihog igsoon, atong ablihan kini karon, nagpadayon kita sa atong pagtuon ug tuki bahin sa mga prinsipyo sa pag-uswag o sa pagtubo o sa paglambo, mga pagtulunan unsaon nga ang pandemya dili makalupig, dili makapababag sa atong mga lakang sa pagtuo ug pagsalig. Atong gitun-an na ang mga nangagi bahin sa pananawon, ang gahom sa pananawon, ang importansya sa pagkakaplag sa kaalam, kahibalo ug pagsabot, ang labot sa mga relasyon, ang gahom sa maayong paghuna-huna, ang pagkamabungahon ug natan-aw pud nato karon nagdugay kita sa gitawag nga gahom sa pabor. Ato nakatunan ng pabor dili na siya grasya. Ang grasya mao ang unmerited favor, wala kay mabuhat kay grasya kana, wala nay labot sa imong binuhatan susama sa atong kaluwasan. Ang Dios mao ini tinguha nga makakaplag kita nga kaluwasan, gihatagan kita kahigayunan aron makapili kita sa kaluwasan nga iyang halad kanato og naa nato ang pagpili kung dawaton o dili ba ang iyang gibuhat sa krus. Ug ato nakatunan nga ang pabor na ay duha ka aspeto, pabor sa Dios ug pabor sa tao. Ang pabor sa Ginoo ato nakaplagan nga naa kay mga buhatonon aron imong mapahimaya ug ang Dios makakaplag og atong matawag nga pleasing look upon us, or ang Ginoo mahimuot sa atong mga pagpanlihok ug ang Dios muhatag og sukli sa atong mga pagsalig pagtuo nga atong gibuhat sa iyang pulong. Ug ato nakatunan apoy gitawag nga pabor gikan sa tao, kay ang Ginoong Hesus nagtubo siya sa pabor sa Ginoo ug pabor sa tao. Sama pod ni Propetang Samuel nga nagtubo pod siya sa pabor sa Dios o pabor sa tao. Way kalahian kung ikaw misalig sa Ginoo, mahatagang kag pabor sa Ginoo o pabor sa Dios. Ug atong gituki karon ng pabor sa tao tungod kay kini dili man grasya nga maingon nga wa tay buhaton, ang pabor sa tao resulta sa atong saktong panabot aning pagpuyo ning kalibutana. Atong nakatunan ang importansya sa gitawag natong pagpasidungog. Kung makakatun ka og pagpasidungog, dili og pag-ut-ut og pagdaot og tao, layo ka og abton. Kay ang mga tao nga imong pasidunggan, mahimo na silang mga tulay sa imong adtuanan. Mahimo silang agianan sa panalangin nga giandam sa Dios.
Kay ang tanang panalangin gikan man sa Ginoo o gipaagi sa tao alang sa tao. O tungod ni ana makakaplag ta sa kamatuoran gikinahanglanon gyud nga makakaton ta og pagpasidungog, dili pangita og sayop, apan mangita ta og butang nga makapasidungog kita sa isig katawo aron maanad ta sa kinaiya nga iyaha sa Ginoo. Ikaduha, dili lamang ang pagpasidungog ang atong nakatunan, ato po nakatunan para makakuha tag pabor sa tao mao ang gisulti sa Biblia nga imong hatagan og bililhong pagtagad ang bili sa imong pagkatao aron ang tao mangita gayud kanimo. Ingon ang Biblia nga si Jesus gipangita sa tanang katawhan kung maayo ang imong dagan sa imong pagpangalagad sa Ginoo o imong pagpangalagad sa Dios, apil na ni ana ang imong panarbaho, ang imong pagpamuhat sa Ginoo, ang daghang mga tao, ang gipulong dito, ang tanang tao mangita nimo. Kung makita nimo ang buot pasabot sa bili, buot pasabutan na lisod kang alisdan. Kung ikaw ang tao nga lisod alisdan sa imong trabaho, lisod kang alisdan sa imong gibuhat, mutaas gayud ang imong balor, mutaas gayud ang imong kalidad sa pagkatao ug ang mga tao hatagan pug ka og pinasahi nga pagpasidungog ug atong inon pagtahod paagi sa paghatag og saktong suhulan tungod kay lisod ka bayluan. Daghantang natun-an bahin sa pagpamuhat nga ang imong pagkatao mahimo gayong valuable, mahimo gyud nga usa ka nga tawo nga dili dali mabayluan tungod kay maayo ka kaayo nga alagad sa Ginoo og nangalagad kag tarong sa imong kumpanya o gipanarbahuan. Ug niaging semana gitanaw natong ikatulo mao ang integridad. Usa sa rason nganong ang tao mohatag og pabor kanato kay ilang nakita nga ang atong pagpamuhat dili duwa-duwa. Ilang nakita ang atong saad, atong gibarugan, ang atong pangunahuna ligdong ug wala ta ingon nga nagdublikara, wala ta ingon nga lahi ang gisulti, lahi ang atong binuhat. Kung ang atong gisulti may atong gibuhat ug atong gibuhat may atong gisulti, makita gayud nga naa kay integridad ug resulta ni ana naa kay makaplagan nga mga pagpasidungog ug musaka ang gitawag natong bili. Daghang tao maabilidad pero tungod kay wala sila'y matawag nga integridad, dili sila kasaligan. Tungod kay dili man sila ang klase nga tao nga mapiyalan sa mga taong nanginahanglan sa ilang gatawag nato nga abilidad. Bisag maayo kang tao no, pero kung wala kay integridad, lisod kang saligan sa bisan kinsa. Ang usa sa makapalig-on nga maayo ang lantaw sa katawhan kanato, mao ang atong integridad, mao atong gitun-an ning aging semana. Karong adlaw adto ta sa ikaupat, mao ang gitawag nato nga relasyon. Unsa ni siya igsuon? Now, ning aging mga pipila ka pagtulunan na atay gitawag nga power of relationship. Karon, relasyon gihapon nga naay labot sa atong pabor sa tao, pero lahi ni siya nga klase. It will talk about how we relate with people. Kay atong una, nakatuna nato nga kung tarong kag relasyon sa isig katao, maka-relasyon ka sa usa ka hari, makuha nimo ang pabor sa usa ka hari. Ang iyang gingharian, mahimo nga abli alang kanimo. Karon atong tanawon ang usa sa mga butang bahin sa relasyon nga angay natong sabton sa lawom nga paagi. Atong sugdan ablihan sa Juan 15:16 ang atong mga Biblia. Juan 15:16. Juan 15:16 ingon diri sa Biblia. Palihog ato lang itarong ang atong mga oras kay murag sayop ang alas 2:22 palihog sa monitor. Thank you. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisan unsay inyong pangayuon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Amahan namong langit nun, tudluin na pud kami, ania kami gutom sa kamatuuran, giuhaw sa imong presensya,
Ablihi ang among alimpatakan kasing-kasing mga pagbati aron mahanay kini uyon sa imong kabubuton. Dili mo atipas sa imong pulong apan magmatinud-anon kaming makakaton. Gamita ako ng imong alagad o ang imong pulong nga maoy modulot ngadtos kasing-kasing og sa kaunuran nga magdala kini kausaban sa among panghunahuna, pagbati ug among pakiga abi-abi sa isig katao. Salamat Ginoong Hesus paagi sa mong balang espiritu nga motudlo karon taknaa kanamo kay ikaw man ang among gialagaran o gitinguha nga maila-ila sa lawom pa nga pagsabot. Sa ngalan ni Jesus, tanan mosulti og kitudluan kita sa Biblia nga siya ang nipili kuno kanato nga mahimo kitang mabungahon. Ingon ng Biblia, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Kung atong sabton pag-ayo igsuon, nabuhi ka, nabuhi ko, dili para sa ako o sa imong kinabuhi. Wala ta na tao para sa atong kaugalingon. Wala ta na tao para ako malipay, para ako matagbaw, para ako makapalit sa akong gusto, para ako makakaplag sa akong mga tinguha. Nabuhi ta, gibuhi tas Ginoo kay tubag ta sa pag-ampo sa laing tao. Gibuhi, nahatagan tag kinabuhi aron mahimo tang panalangin sa isig katao. Munang ingon ang Biblia nga ang tanang panalangin iyahas Ginoo pero gamito niya ang tao alang pod sa tao. So kita ang katawhan nga gibuhat sa Ginoo nga naay alimpatakan nga makasinati og pag-abi-abi. Ang iro manggaling kasabot sa importansya sa pag-abi-abi. Dili tanang iro nga ilang makita, ilang awayon. Ang iro kung mahimo sa ilang matag iro mag-abi-abi og naa sa ligitaw nga pack leader. Kasabot yun sila bahin aning paghiusa. Ang mga tao lang usahay tungod sa atong gitawag nga kasina o gitawag nato nga insecurity, di na mutimaw ang mga sayop nga mga pangunahuna. So atong sabton gusto sa Ginoo nga kita mahimong mabungahon ug ang atong bunga mulungtad. Dili ka mulungtad igsuon kung di ka kasabot sa importansya sa relasyon. When you talk about fruitfulness, that means relationship. That means you have to be relational or nakasabot ka sa importansya sa pag-abi-abi. Dili mahimo nga tawgon kang di kantigo o di mo sabot og isig ka tao. Kung gusto ka nga magmabungahon, makakaton jud kag abi-abi og isig ka tao. Bisan pag gitawag ka nga introvert, kung naay mustorya nimo, kinahanglang ablihan gyud nimo ang imong hunahunag kasing-kasing aron ang inyong paghimamat pag-abi-abi mahimo gayud kining mabungahon ug mabulahan. Kay kanang kahigayunan nga ikaw makig-abi-abi sa sikatao, naa dinha ang daghang kahibulungang butang gikan sa Dios nga posibleng mahitabo. Ug naa po din na ang kahibulungang butang nga mabuhat sa yawa aron ka mautot. So gikinahanglan natong sabton unsaon paggamit sa atong kahigayunan nga ang atong pakig-abi-abi sa tao mahimo gayud kining mulungtad ug magmabungahon. Ingon sa Kolosa 1:10, pinaagi niini makakinabuhi kamo nga maangayan sa Ginoo, nga makahatag og kalipay kaniya ug mahimo usab kaninyo kanunay ang maayo. Mahimo usab ninyo kanunay ang mga maayo ug madugangan pagayud ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. So gusto sa Ginoo nga mahimo gyud tang mga taong makapahimuot kaniya nga daghan tang mga maayong butang nga mulabaw kaysa atong mga kahuyang ug tungod ni ana makaila-ila pa kuno kita mahitungod sa Dios. Juan 15 versikulo 8. Juan 15:8. Kung padayon kamo nga mamungag daghan, dayigon sa mga tao ang akong amahan, ug pinaagi niini masayran nga kamo akong mga tinun-an. Ingon ang Biblia, giklaro niya, kung padayon kamo nga mamunga og daghan. Kung padayon nga unsa kuno igsuon? Buot pasabot na imong pagkatao na mga bunga? Dili. Ang buot pasabot, maayo ang imong pag-abi-abi
sa isig katao. Maayo ka mo istima, maayo ka mo pahiluna o panghuna-huna, makatabang kag isig katao, maluwas nimo ang iyang kahimtang, paagi sa mga sugyot gikan sa pulong sa Dios. Ug tungod kay gigamit man nimo ang imong kaugalingon alang sa Dios, mahimaya ang amahan, ingon ang Biblia. Mungadto ka sa 16 sa Juan 15, atong gibasa ganina, ingon, ug kun imo nang buhaton, bisan kuno unsay imong pangayoon sa pag-ampo, paminawon sa Dios, alang sa kahimayaan sa atong amahan sa langit. So lahom kaayo igsuon ang gitawag nato nga mabuhat nato alang sa kahimayaan sa Ginoo, paagi sa saktong pakig-abi-abi sa isig katao. Relationship is so vital that if you really understand it, it will literally bridge you to your next destiny. Mahimo silang tulay ngadto dapit sa imong angay nga adtuan. So atong sugdan, kung ang pagkamabungahon gitudlo sa Ginoo ug mahitabo lamang kini paagi sa tarong nga relasyon, so atong sabton. Ingon sa Ecclesiastes 4:9-12. Ecclesiastes 4:9-12, mas maayo ang may kauban kaysa mag-inusara, kay mas mahimong mapuslano ng ilang trabaho. Kung matumba ang usa, matabangan kini sa iyang kauban. Apan alaot ang nag-inusara kung matumba, kay walay makatabang kaniya. Ug kung bugnaw ang panahon, mahimong magdulog ang duha aron mainitan. Apan unsaon mo pag-angkon sa kainit kung ikaw ra mag-inusara? Sayon pildihon ang taong nag-inusara, apan kung may kauban siya, makasukol sila. Sama basa pisi, kung tulo ka dubli, lisod kining mabugto. Huna-huna lang, ikson simple ra kaayo nga pagtulunan ang importansya sa imong relasyon. Ingon ang Biblia, kung mag-inusara ka, lisod kang magmadaugon kay dali ra kang lupigon. Pero kung naakay kuyog, naakay kauban nga naghiusa sa imong tumong ug siya maupod, makita nimo nga dili ka madali daling lupigon sa kontra. Now, kung atong sabtuno, ang tao na ay kasing-kasing ug na ay kamot, di ba? Kadaghanan sa ato kung muduol tas Ginoo, mga liyat ta sa Dios, sige tang nagduol sa iyang kamot, Lord, hatagi ko, buhatan ni, buhatan na, puro sa iyang kamot. Wala ta naninguha sa iyang kasing-kasing. Muna, kung ang imong pangayoon sa Ginoo, puro lang iyang kamot, di gyud nimo makuha ang tibuok sa Ginoo. Pero kung imong pangayoon sa Ginoo, ang iyarapong kasing-kasing, di na po di mo makuha, makaplagan ang iyang kamot. Munang ang gusto sa Dios, kuhaon nato ang iyang presensya, ang iyang kasing-kasing ug ang iyang kamot, aron ang katibuukan sa planos Ginoo iyang mapadayag sa atong kadaadlaw nga lihok. You see, when you only look at what the person can do, you're limited to what he can do. If you only seek his heart, then you are limited to what his heart can do. But when you have both heart and hand, nakuha nimo ang tibuok nga kahiusa sa iyang pagkatao, makita nimo nga abli ang gangahaan sa iyang kinabuhi alang kanimo. Naay mga tao nga imong amigo ug andam silang mutabang basta kamot lang, way labot ang kasing-kasing. Dili sila tibuok nga misalig kanimo, dili sila tibuok nga muhiusa kanimo apan sa mga ginagmay makatabang-tabang ilang mga kamot. Pero kung kasing-kasing rapod nga wa puy kamot, makahatag sila panahon pero dili sila mo paambit sa abilidad nga mabuhat sa ilang kamot. Muna nga gikinahanglan kung relasyon ang tarong natong sabton, ang kamot o kasing-kasing kinahanglang muhiusa. Ang atong pagbati, ang atong pagduol, ang atong pag-abi-abi sa sigkatao, kinahanglan mahimog ni siyang hiusa o dili kana mabuwag sa iyang kamot o iyang kasing-kasing. Kay kung ingnana, dili nato makuha ang katibuukan sa atong tumong, sa pagdagan, sa paglakang aning kalibutana, kuyugan sa presensya sa tao nga gihiusa sa Ginoo. Unya ato pug sabton igsuono, kung tarong imong relasyon, mahimo na siya nga atong matawag nga advantageous. So Bisaya sa advantageous? Ha? Makabintaha ka. Kung tarong kag relasyon, makabintaha ka labaw sa ubang katawhan. Tungod kay sa relasyon kita, na kay amigo sa LTO, ang normal nga tao, mulinya.
Pero tungod kay imo tong amigo, kuyog mo pagkabata, o niya, sige mong magdula, pag-abot mo sa LTO, di na kamuli niya, igora ka mo diretso niya. Tungod kay naamoy, matawag nato nga relasyon, na ay koneksyon, nga naghiusa, ug mo abi-abi. Butput pasabutan na igsoon, tungod kay naa kay gitawag nga relasyon anang mga tawhana, gikinahanglan sa atong nakatunan mga pipila na kasimana bahin sa relasyon, ampingan. Kay dili mahimo nga ang relasyon pasagdan sa iyang kaugalingon. Kinahanglan isig katao mo amping sa matag usang relasyon. Dili pwede one-sided, dili pwede usa lang katao nagsigig bubo, sigig bubo, sigig bubo, sigig bubo niyang usawa mo hatag. Pura nagboxing ang usa sigig hatag ug kumo ang usa sigig dawat sa naong. Unsay mahitabo sa tao? Hagba sa dili madugay. Why? Because he is not able to reciprocate. Dili makabati ang sagusa sa paghinigugmaay. Now, I use the extreme example of the negative aspect of kumo, pero pareho ra gyud na igsuon sa tanang panghitabo. So, ampingan, ato na siyang atimanon. Dili pwedeng one-sided. Kinahanglan mo reciprocate gyud ka. Kinahanglan mo musukli gyud ka og pag-aampingan ang relasyon. Sama ni Jonathan ug ni David sa atong devotions, di ba? Katong nagsubay sa atong devotion, imong makita kada meeting ni David ug ni Jonathan, mo refresh gyud sila sa ilang mga panumpa nga ilang ampingan ang ilang panagiusa. Pagkamatay ni Jonathan sa pakig-away, nihilak si David ug ingon siya, Jonathan, ang imong gugma kanako susama sa usa ka amigo, labaw pa sa gugma sa babae. And that speaks a lot of how they were able to get connected. Unsa nga lig-on ang ilang panaghigalaay nga nabati sa kaunuran ni David ang kamatayon sa iyang suod nga higala. Now, ikaduha, bahin sa relasyon, nagtuo kita nga ang relasyon importante kung kita magmabungahon, pero dili but pasabot sa ikaduha nga dili ta mo pili sa mga tao nga atong maabi-abi. Just because you wanted to be friendly because you're a child of God, does not mean you will open yourself to anybody who comes along. Dili mahimo nga ang tanang taong moabot sa imong kinabuhi, imo na lamang dawaton. Dili pod. But pasabot, pilion nimo kay naay mga taong naalay tinguha sa ilang kinahanglanon nga nung niduol nimo, naapoy mga tao nga niagi ra gyud ug naapoy mga taong matawag nato nga makighiusa sa imong dagan ug matinabangon sa imong lakang ug nakita nga mabulahan siya ug mabulahan pug ka ug mahimo mong suod nga higala. Ingon sa Panultihon 13:20 mo ni sayop sa ubano, kay tanan ilang kaila, ilang amiguhon, tanan buhaton ang bisag unsa, dili pud na mahimo. Ingon ang Biblia sa Panultihon 13:20, kung makig-uban ka sa maalamon, mahimo ka usab nga maalamon. Apan kung makig-uban ka sa buang-buang, mag-antos ka. Pilion nimo ang imong higala. Ang higala nga gitawag nga maalamon. Tao nga makahatag og maayong resulta sa imong kinabuhi. Sa in English pa, positive influence. Maayo ang iyang dagan sa iyang pag-abi-abi nimo aron ka magmabungahon nga tao. Sabta pagaigsoon, dili tanang tao imong higala. Okay ila, pero dili gayud matawag nga suod nga higala. Kay lahi na siya og influensya sa imong kinabuhi. Pilion ra gyud nimo ang mga maalamon but pasabot naa siya'y maayong epekto sa imong ugma o kaugmaon. Unang Korinto 15:33, Unang Korinto 15:33, ayaw ka mo pagtuon ni ana, kay kana nga mga panultihon panglinlang hinuon. Tuhuin ninyo ang panultihon nga nag-ingon, makadaot sa maayong pamatasan ang pakig-uban sa mga tao nga dautan. Makadaot kuno sa unsa igsoon? Okay, makadaot sa atong pamatasan ang mga taong dautan. So kung ang imong kuyog puro mga buwag sa bana o buwag sa asawa, di madugay mabuwag po ka sa imong bana o asawa. Kung imong kasturya, sige na lang makig-away sa iyang bana, di madugay. Muabot jud ka ana, bisag unsa pa nimo kamahal imong bana, tungod kay ang imong kuyog, sigig mo salungat, mo lalis, mo atong matawag mo, musumpaki sa iyang bana, di gid madugay, maingnana gyud ka.
Kay ingon pa tong sa salida sa sini, ipakita nimo imong amigo nako ug ako kang makitaan. Tinagawag nga komedya. But pasabot, show me who your friends are and I will show you who you are. Kung ikaw ang tao nga gusto nga mulambo, pilii ang mga tao nga imong tawagon nga tarong suod nga higala. Dili porke imo na siya nga silingan, higala na nimo. Pilion nimo kung tarong ba ni, kung kada na lang mo magkita, mag-inom mo, sa may makuha nimo niya. Maayong buntag. Kada na lang abot ninyo, tunol siya sigarilyo, dawat po ka. O ka, pag aabot ninyo, sige lang tari ang inyong pagkahisgutan. Mahita na inyong manok, mahimo nga tinuwa, di rabag yun. Kung mapildi, mabit-bit rabasa ni daog. Pildi na kas kwarta, pildi pa kas manok, pildi pa kas patuka, pildi kas tanan. Pilia ang imong higala. Dili maayo, ingon ng Biblia, nga mupili kag higala, nga dautan, na magunahuna ka, mahimo kang butan. Dili. Kung ang imong gikuyug-kuyugan, gitawag nga suod, mga dautan, kaya wa man sila kailas Ginoo, ikaw ang ma-influensyahan. So ikaw nag-decide, magpabilin baka sa inana nga relasyon o mo ginahinay na kagbuwag, when I say hinay-hinay, ayaw na pakikita. Mayong buntag. Wa man siya matabang sa imong pagtubo. Pero kung tinguha ka nga imo siyang tabangan, lahi na po na ang istorya. Pero dili ikaw ang ma-influensyahan, ikaw ang mo-influensya. Panultihon 16:28. Panultihon 16:28, ang tawong nagapanglibak. Kinsang tao igsoon? Makamugna ug away ug muguma sa panaghigalaay. Ang taong kinsa kuno igsoon? Mulibak. Unsa man ang taong libakero o libakera? Unsa man ilang gisulti? Sakto o tinuod? Kadaghanan sayop. Dili kasaligan. Ang inyong istorya kay nagpahungaw tong usa ka tawo, pangadto sa pikas tawo, ayaw isulti niha, ingon si kuan nga amo ra niha. Wa na tibok barangay na Kibaw, pero mo'y gisulti, ayaw isulti ni kuan ha kay amo ra niha, pero wa na tibok barangay na kahibalo. Ato akong gi-example ninyo gahaan ning aging semana, tulo ka mga ministro naa sa ecumenical retreat. Ingon tong sa ang akong problema igsuon na ako'y babae, ingon tong sa ka ministro. Mangayo ko, iampo ko, tabangi ko ninyo. Ingon te kado, akong problema, mauni nga akong gikawkaw ang panalapian sa simbahan. Ampo ko ninyo. Ikatulo, yung sa ikaw, padre, sa may imong kasalanan, ampo ko ninyo kay wa ra ba ko'y matagong sekreto, ang tanang isulti sa ako, akong isulti sa tanan. Maunay kaapan, nagunahuna ta nga amigo imong kasturya, unya pag-abot sa tumoy-tumoy, nahimo kang headlines. Na viral ang imong istorya. Tungod lang sa panglibak o panabi sa taon. So kung gusto ka nga itaas sa Ginoo, kung gusto ka nga mausab ang imong kahimtang, makakaplag ka o kausaban nga musaka ang imong kinabuhi, gikinahanglanon gayud ang pagpili sa amigo. Gikinahanglanon ang usa igsoon? Now, kinahanglan, tanawon lang ninyo sa inyong phone book, no? Kinsa man ang mga kadaghanan naa dinha. Pilad ang naa diha nga makatabang ug dili makatabang. Brad, social distancing ta kay makita tas kamera. Mura mog man nag-uyab. Love you. Social distancing, 1 inch. So, atong sabton pag-ayo, no? Kung ganahan kang musaka ang imong kinabuhi, pilii ang mga tao nga imong tawagong suod. Ingon sa panultihon 19:20, pamatia ang tambag ug pagtulid sa imong pamatasan aron magmaalamon ka sa umaabot. Dawaton kuno nato ang unsa igsuon? Ang tambag ug ang pagtulid sa atong mga pamatasan. Kinsa may musulti ana imong kaugalingon dili.
ang makasulti ra ni ana ang tao nga maayog tumong sa imo. Kay kung wa na'y plano sa imo nga tarungon ka o makig-abi-abi nga malig-on ka nga pagkatao, wa gyud na'y pamadlo nga buhaton, sige lang ng uyon, nangawat ka, okay ra na, basta di lang dako. Yung dako man, okay ra, sa kabaw. Sige lang uyon-uyon. Igsuon, pilia ang tao kung gusto ka nga masaka na gyud ang imong kinabuhi. Ingon sa panultihon 27:5-6. 27:5, mas maayo pa nga badlungon mo sa usa ka tawo kaysa muingon ka nga ginahigugma mo siya apan wala mo lang tagda. Ang sakit nga pagbadlong sa usa ka higala may maayong katuyuan apan ang halok sa kaaway dili kasaligan. So kamo nalay mo suta unsay simpleng pasabot ni ana. So una, kung gusto ka nga gitawag nga mabungahon, sabta ang kinahanglanon sa pakig-abi-abi on how you relate, or you have to be relational, you have to understand relationship. Ikaduha, upat ka relasyon nga imong paningkamutan. Upat ka relasyon nga imong paningkamutan nga imong makaplagan. Una, atong matawag nga Diyos nung, saan man ipag-term? Sa English, divine connector. Sa manang divine connector sa Bisaya? Tabangi ko mga igsoon. Sa Bisaya ng divine connector. Ha? Divine connector. Mga galamiton nga tao sa Ginoo. Naay mga tao, wa sila'y gahom sa ilang kaugalingon, wala sila'y abilidad sa ilang kaugalingon, wala sila'y ingon nato nga ngalan sa ilang kaugalingon, pero gamitunon sila sa Ginoo sa pagtudlo kung asa ka mo ngadto. They are connectors, they are divine link. Asa na ako nakita? Atong makita ngadto kang naaman. Ngadto sa ikaduhang hari 5:1-14, di lang nato basahon tungod sa kataas. Pero ang istorya mao kini nga si Naaman usa ka maayo nga warrior. Usa siya ka tawo nga maayo makigubat, usa siya ka gitawag nga valiant man. Usa ka tawo nga isog ug madaugon sa iyang pakig-away. Usa siya ka general. Apan naa siya'y problema. Sanlaon siya. Naa siya'y sanla ug tungod ni ana gusto siyang maayo. Sa kadugayan, kay iya namang gigisi iyang kaugalingo, ang gigisi iyang sinina at tubangan sa iyang kahimtang, nadunggan kinipod ni propetang Elijah. Ug naay bata nga ulipon sa iyang banay nga nisulti, naay usa ka propeta adtua siya. Kaning bataa walay abilidad sa iyang kaugalingon nga muayo o unsa iyang matambag nga makausab, pero naa siya'y kailang nga makatabang aning tawhana. Sumo ni siya ang divine connector. Usa ka tawo nga tan-aw nimo way abilidad pero gigamit sa Ginoo nga i-connect ka sa tawo nga makatabang nimo. So these divine connectors are people who are not really in the position or in the office, they don't have the capacity on their own, pero gamiton sila nga i-connect ka sa mga tawo nga imong gikinahanglan. Usahay no ato lang pilion ang mga gamhanan. Igsoon, okay man na. Kumbaga, makatabang po na di mo, pero lahi kung tanang tao, imong hatagan o pasidungog or respeto. Gituduan mataan na sa Ginoo nga atong hatagan og pasidungog ang tanang tao. I-appeal na ni ana ang mga tao nga atong tanaw nga murag wa kaayoy alamag. Kay sila usahay gamiton sa Ginoo aron ablihan ang imong mga mata. Usa lang kaulipon nga babaeng bata ang nagsulti kang Naaman nga adto sa usa ka propeta nga maoy makatabang sa imong problema. Ug laktod nga pagkastorya nalain pagali si Naaman kay pag-abot niya ni Elijah, wala man lang mogawa si Elijah aron mohatag og saludar o mohatag og respeto kaniya kay general man siya. Apan gisugo pa siya nga adto sa Jordan nga lapukon. Dili siya tinaw nga tubig, apan lapukon nga dapit,
Kung nakaadto mo sa Israel, makita ninyo nga brown ang color sa tubig. Unya, dito siya gipadip. Ingon siya, nganong di na man kumutuslo? Wa bay laing mas maayo? So, ang paagi sa Ginoo gigamit aron maayo ning tawhana si Elijah. Gigamit ang bata nga walay abilidad sa iyang kaugalingon, pero maoy nagtudlo asa siya makakaplag sa iyang gikinahanglan. Mura na pud na bitaw kung ahente ka, imong giabi-abi tong isa ka tawo nga murag wala ra gid siya ba, standby lang sa kilid, sa tapad sa kuan. Nya kay unsa man imong trabaho, boss? Ingon nga, ay ahente ko. Ug kun sa man mo na, ay nakoy kele basig kinahanglan na adto lang. Ingna lang ako'y nisulti. Gamay ra na nga kahigayunan, but if you respect and honor a man, and all men, as the Bible said, they begin to become your divine connector. Kay imong gihatagan siya og importansya, nakasabot siya sa imong gikinahanglan, siya ra po'y gamiton sa Ginoo unsaon nimo pag-abot sa imong tumong. Ingon sa unang Pedro 2:17. Ingon sa unang Pedro 2:17, tahura ninyo ang tanang mga tao. Kasi kuno atong tahuron igsuon. So, madako, magagmay, mabata, maidaran, tahuron kuno nato. Kay paagi mangguna sa Ginoo aron ta makakonekta sa dapit sa tao o sa kinsaman nga angay natong adtuan nga giyahan ta sa Ginoo. Sabta igsuono, mauni ang pamaagi sa Biblia. Mao ni gitawag nga if you want to be dominating, if you want to be ahead, you have to follow the kingdom principles. Ang gingharian nga pamaagi aron ka makaabot sa dapit. Ang gitudlo sa Biblia, tahuron ang tanan. Kay naauban sa mga tao nga wala sa posisyon pa, pero naay kaila nga naa sa abilidad nga makatagbo sa imong gikinahanglan, maoy mo konektar nimo gamiton ang ilang ngalan, hatagan ka giya, pero dili sila ang makatagbo. Ang ilang kaila maoy makatagbo sa imong gikinahanglan. Mao na nga ang pagtahod sa tanan importante. Usay tan-aw nato wa nay abilidad, wa nay edukasyon, mao ning nana. Well, kung mutahod ka igsuono, suklian ra gyud kas Ginoo ug maayo pod nga sukli sa imong kinabuhi. Ug tanang matinahuron mosulti og amen. So una, divine connectors. Imo nang sabton, kinahanglan imong tahuron ang tanang tao para ang relasyon nga anaa nga maablis Ginoo dili ka malimitahan. Ikaduha, mo relate ka og tarong sa gitawag nato ang mga tao nga naas pang-impluwensa or men of influence. When you are a person who has no influence, it will be good for you to notice that you need to be connected to a man of influence. Asa ni nako nakuha kang Joseph. Si Joseph nabalhin-balhin siya sa kalisdanan tungod sa kasina sa iyang mga igsoon. Manit igsoon no, ang kasina wa ginay maayong mabuhat. Ang insecurity wa ginay maayong binuhatan. Ihunong na lang yun na kung naa manggaling ka ni ana. Tungod sa ilang kasina o insecurity kang Joseph nga nagsulti nga naa ako'y damgo nga muyukbo mo nako tanan. Gilaglag siya sa balon, gibaligya, nahimong ulipon, nahimong piniriso tungod kay butang-butangan siya sa iyang agalong babae nga nagkagusto niya. Tungod kay di man siya ganang musala sa Dios ug sa iyang among lalaki, gipapriso siya, gibutang-butangan sa iyang agalong babae. Pagka-priso niya, tuara siya, nagmatinud-anon, hangtod sa naamigo niya ang usa ka tigbubo og bino sa hari. Og naabi-abi po niya ang gitawag nga magluluto og tinapay ngadto sa hari. Og nahatagan niya og tawag nato nga pag-interpret sa ilang magadamgo, nakaplagan nila na tinuod ang tanan hangtod sa nalimtan si Joseph tungod kay nabisi po siguro ning tao, nalingaw sa iyang trabaho, pagbubuog bino sa iyang hari. Hangtod na ang Ginoo nay nilihok sa hari nga hawason si Joseph.
Nakadamgo ang hari nga way bisan kinsa nga meriko nga makatubag, walay bisan kinsang albularyong makatubag, makahubad sa iyang damgo, ug nagresulta nga gipatawag si David paagi sa tawo nga iyang gitabangan. Ug usa katawag sa hari, timan ino, dili ang Ginoo ninawag ni Jose. Joseph was not called upon by God, he was called by the king. Gigamit sa Ginoo ang hari para tawagon si David. Pero kung naggahi-gahi po si David, dili siya ni atiman atong cupbearer o chief of baker, dili siya mahatagan po og pabor. Ug mao nagresulta pagka abi-abi ni Joseph ngadto sa hari, gihubad niya ang damgo. Kalit ni ingon ang hari, walay laing mas labaw nimo sa kaalam, himuon ti ka nga ikaduha. Ikaw ang sumusunod sa ako, wa ko'y mas labaw pa nimo, kundili ako lang. Ug ang tanan mo sunod nimo. Ang pabor sa hari. Kung amigo nimo ang hari, igsoon mo ng men of influence is important in your life. Dili, ang problema nato, no, ambot, nakasabot ba mo ani? Kapila ko kadungog ang mga pobre, ilang panamay-tamayan ang dato. Ilang lainon ang dato. Kamo mga dato, ingnani mo, ingnana mo. One time, ni Agami og kanang Vicente Soto, unya, naami, naay ni labang gikan siguro to sa ospital, nga siguro bati iyang adlaw, basta ing kamo mga dato, kamo nay auto, mga dautan mo, mga inana, kasi siya ipangyaw-yaw. Pero kay mo ba kay igsuon kung imong awayon ang naas katong danan, wa kay bili. Wa kay advantage. Anong awayon man nimo ang naas katungdanan? Sila nanuon imong awayon nga sila'y makatabang nimo. Usa lang kapirma, gikan nila, sulbad ang imong problema. Si Joseph, usa lang kasugo sa hari, natangtang sa pagkapriso, nahimo pang ikaduha. Isa'y muhatang nimo ana. Hari lagyod nga higihikap sa Ginoo. Tungod kay nagmatinud-anon si Joseph. So kung imong sabto nigsuon sa Dios nun nga pangunahuna, ayaw tamaya ang naas katungdanan. Amiguha. Mayong buntag. Kay wa ka kay bao unsay gihan-ay sa Ginoo alang nila para nimo ug nimo para nila. So ayaw awaya tamaya ang imong amo. Karang mga empleyado, si boss, mahir na nagkuhan, sugo-sugo, pero pagkuhan, igsuon, madunggan galing na sa hangin, makaabot sa dunggan sa imong amo, goodbye Philippines ka. Balik yung kastawi-tawi. Nga naman, sayop. Kining mga tawhana, maoy angay nimong amiguhon. Dili tamayon. Mayong buntag. Hinaot, gipanalanginan ta sa Dios sa iyang mga pulong. Si Joseph himself, kapila siya nagkaingon-ingon. Pero unsay gigamit, kinsay gigamit sa Ginoo aron siya malingkawas, usa ka tawo nga naay impluwensya. He can be a king in the marketplace, he can be a politician who has the ability, I don't know. But if the Lord link you with Him, gamita ang naang pabor gihatag sa Dios o gamita ang imong ila sa Ginoo aron makaila sila sa Dios, paagi nimo og maunay tulay nga maglamdag sa ilang agianan. Naay usa ka akong amigong bishop sa Manila, si House Speaker Velasco. Migo man sila. So pag-install sa iya as House Speaker, siya ang gitawag para mo ampo. Putang niya dahil sa post, mga igsoon, iampo nato si Speaker Velasco. Pero usa siya napildi, usa ni puli si Velasco, ang unang House Speaker si Cayetano. Naapod to amigong mga pastor, so lahi po ini ampo niya. Kung kinsay amigo anang tawhana, maoy magamit sa Ginoo para mapahimutang ang plano sa Dios. Kung ikaw ang gamiton sa Ginoo, ngano kung di?
Atong abi-abihon, dili nato suklan nga murag mas maayo pa ta nila. Igsuuno, kahinumdum mo ni David. Kahinumdum mo David. Di ba si David giapas patyon ni Haring Saul sa atong devotion, di ba? Niabot sa punto kaduha siya nga nakakuhag higayon nga mapatay niya si Saul pero wa niya buhata. Yung giingnan niya, nganong apason man ko nimo, patyon man ko, wa mo ko'y nabuhat nga sala nimo. Pero tungod kay emotional kayo si Saul, wa gid siya namati. Mao na problema sa emosyon. No? Kabaw kay igsoon ng emosyon hinatag nas Ginoo. Pero di na angay gamiton sa taas nga panahon. Panagsa, kadiyot nga panahon lang ang emotion bation, pero dili sa taas. Kaya ang una, kinahanglan ng discernment. Mao na 3 aspects. I will show you scriptures in the near future. First is the discerning of the Spirit. Second is your ability to reason of the truth, why you make decisions. Ang ikatulo, gamito ng emosyon. Ikatulo lang emosyon. Did you know why the devil has taken over the rule over the earth? Remember, ingon sa Genesis, di ba? Nga have dominion. Giyatagan sa Ginoo siyang dominion. Pero nganong pag-abot sa 2 Corinthians, ingon sa Bible, nga Satan is the god of this age, the ruler. In fact, ingon ang yawa ngadto kang Ginoong Hesus. Pag-abot sa Mount of Temptation, ingon siya nga, yukbo na ako, kay kaning tanan, ako'y nagdumani ini. How did that happen? Nga in the past, he was just a mere cherubim who fell and became a fallen angel. Yuta niya, nahimo siyang hari na noon diri sa yuta. Tungod kay, ako na ni-insert no, for the sake of just understanding. Mo-design galing ta, imong pangitaw no sa ang gitawag natong discerning of the Spirit. Asa ba nigikan ng pangunauna sa Dios o sa yawa? Pag human nimong masabton, mo-decide ka based on reason. Okay? Kung sa Ginoo ni mao ni, kung sa yawa ni mao na. Usapan nimo isunod ang imong emotion nga muhiusa ana nga mga pangitabo. Pero ang gibuhat sa yawa, gibalin niya. Supposedly, ang hari sa hardin, si Adan. Kaya siya may unang gimugna, siya may nakadungog sa Dios. Gimugna si Eva to support Adam. Yan naitabo, si Adan, wala istoryahi sa yawa, kasi gistorya sa yawa, si Eva. Gigamit sa yawa ang emosyon para usbon ang panghitabo. Gibali, unta, discernment, reason, and then emotion. Gibali, nahimo ang emosyon. Niingon nga, tinuod ba nga gisulti? Karon ang maorya po siya, tinuod ba nga maayog yung ka? Tinuod ba nga ingon ng Biblia? Naagya po ng mga hagitawa na nausap. Nya, pag abot sa Ginoo ngadto sa sa garden kay kada adlaw man sila nga mag-abot. Pagbisitan sa Ginoo ngadto kang Eva at Adan, nagtago na si Adan pagkuman sa ilang pagpakasala. Ingon ang Ginoo, asa man ka? Ingon ang Adan, di ako diri nagtago. Ano nagtago man ka, kay hubo man ko. Yung nga, dugan naman ta magkita, wa man ta mong ingon, wa man ka mong ingon na. Ngano, kinsa may nisulti nimo nga hubo ka. O say gibuhat ni Adan, gipasa niya ang iyang responsibilidad kang Eva. Ingon na Ginoo, Eva, musa may naitabo, gipasa niya ang responsibilidad kang bitin. Ang utanang Ginoo, bitin, unsa may naitabo, wa na ni tingog. Now, na kay makatunan na, kung imong ipasa ang responsibilidad sa laing tao, wa na kay katungod. Wala na ka sa pwesto. Kay gipasa man nimo. Manghugas kamot galing ka, wa na ka dinha, wa na kay labot. So paghugas kamot ni Adan, wa na siya labot. Ngunang gistorya sa Ginoo after ingon si Adan, nga ikaw man unta Adan, wala na. Pag yun niyang si Eva, nga to diretso siya kang Eva. Pag ito ni Eva, nitubag sa si Eva, nirason po siya, ngadto kang yawa. Ya si yawa, wa man nireklamo, wa man ni-react. So good ato, siya na'y nakakuhag katungod sa kalibutan. Because he never relinquished the authority. Wa niya gipasa ang responsibilidad. Pag ingon sa Ginoo, ikaw yawa ang nagbuhat niya ini, mukha man ka. Ingon ang yawa, okay ra. Ako mang ginibuhat. Kay imong gitintal sa Eva, mo ni may tabo. Okay ra. Kay ako may nitintal. Pero resulta niya na,
Nahimo na siyang harianon aning yuta. Ayaw pasa sa imong responsibilidad. Kay imo galin nang ipasa mo, wad ang yugag katungod. Og tanang naanad og hugas kamot, musulti og maayong buntag. Kung ikaw ang amahan, ikaw manubag, ayaw ipasa. Ikaw may manubag. Amen? Ya, kung ikaw ang nahatagan o katungod sa imong panarbaho, ayaw ipasa. Maayong buntag. Ina imong tapad murag kinahanglan jud kang mag-usab. Hugas kamot pa, dawat na lang. Kung sayop ka, sayop. Ayaw naglalis. Maunang mapasa. Kuan manggod, kuan manggod. Sige, tangtangon ka, dito na lang kung kuan nga manggod. Dawata ang imong responsibilidad. Dinha ka patubuon sa Ginoo. Kung sayop ka, dawata, okay ra na. Makatubo man ka. Kung ipriso ka, papriso. Para ka mausab. Did you know the purpose of imprisonment? Is to rehabilitate. Maunay tumong. Tinuod silot ang tanaw, pero ang tumong sa motibo nga nung giingana, aron marehab. Dili nakasama kaniadto sa pagsud nimo, pagawas nimo unta mausab ka. Maunay tumong. Og ang tanang dili na mo pasa sa responsibilidad mo sulti og ubang mga tao ba, spiritual kayo. Lord, ikaw lay akong kinahanglan. Di ko muduol ni kuan nga bisag ako ng amigo. Di ko muduol ni kuan bisag anak na sa akong amahan. Sa laing inahan. Di ko muduol kay ikaw lang akong saligan, Ginoo. Maayo man ang ampo pero sayop. Gihatagan og kag access, gihatagan ka sa Ginoo og pabor. Nganong di man nimo dawaton? Wa na ko nisalig sa Ginoo na pastor. Sayop. Siya ang nihatag og kahigayunan. Dili tanang tao na ay access. Timan ini. Not everybody have access to people of influence. So when the Lord gives you an opportunity to have a friend who are in office, nourish the relationship. And everyone said. Pero glahi man na pasuri mo raman nagkuan ka na bitang padrino. Ang padrino manggod igsuon nga sistema, nagsugod na sa Kastila nga pangunahuna. Pero naay kamatuuran sa nahitabo sa padrino nga kaso. Pero wa ka kabantay, kung naay gipadrino, musaka magyud pud sila, makasuod magyud pud sila trabaho, ang way padrino, di yun. Si padre lang ilang padrino. So dili ingon nga mo padrino ka, pero kung gihatagan ka sa Ginoo og pabor sa tao nga naa sa katungdanan, ampingi. Naay rason nga nung gihatag na sa Ginoo nimo. Ang una, bahin sa Ginoo. Og, posible, 5-10 years from now, na ay panghitabo nga kanang relasyon na magamit sa unsa may katuyuan sa Dios. Amen. Tanawa imong tapad, basig usa na sa mga taong naa sa katungdanan nga angay nimong amigohon. Wa ra gyud nimo tagda, imo lang agi-agian nga murag, ikaw ra day tao. What takibaw, no? Remember, you are 1 to 2 person away from your success. Usa duha ka tawo ra ka sa gilagyo nimo sa imong kadaugon, sa imong pagkamadaugon. Mayong buntag, nakatabang ba ni sa ang pulong sa Ginoo sa inyong hunahuna? Ato ning sabton pagay pasuno kay maigsoon kay sayop manggod ang atong nakatunan. Na madrino man na pasod, dili man na padrino kung ang Ginoo naghatag ana nimo sa niadto pang panahon. Or naay na timing nga si mama, amigo niya si Kuan, unya si Kuan makatabang nimo nganong di. Nakoy usa ka kaila ingon siya nga bisag kailo pa na pan nimo pasod di ko muduol ang Ginoo akong saligan. Ikaw naa nimo, wa gyud siya na dawat. Ingko makahatag kog suwat niya, makaingon ko nga mao ni mao na. Makagarantiya gyud ko nimo kay naaman ni siya atong matawag dalang utang kabubuton pod in the past.
Sige no lang akong saligan, pastor, di lang kumudulan. Sige, okay ra. Pag human sa pila ka semana, kumusta man, imong pang-apply. Ako madawat. Nailaing tumong Ginoo nimo. Nanaragin na, kay wa man nimo gidawat ang unta, pabor. Pero lahi man nimong unahuna, tanaw nimo, marugwa kang misalig sa Ginoo, dili man na nimo maamigo kung wa ang kamot sa Ginoo. Dili ka makakuha og pultahan nga muable. Kay ba kano ang kaning mga tawo nga men of influence are door opener o gitawag natong gatekeepers. Sila ang muabli kung makasud kag di, sila ang mo pakita sa ganghaan o di. So nganong di man ka muduol sa pultahan nga naa naman gihatag sa Ginoo nimo. Maayong buntag. Klaro ba ni igsuon nga atong usbon? Matthew 27 verse 57 to 58. Matthew 27, 57 to 58. As the binisaya, ni anang pagkahapuna may miabot nga usa ka adunahan nga tao. Unsang kasing tao? Nga taga Arimatea. Jose ang iyang ngalan. Sa in English, Joseph of Arimatea. Jose ang iyang ngalan ug tinun-an usab siya ni Jesus. Giadtuan niya si Pilato o gipangayo ang patayng lawas ni Jesus. Unya mimando si Pilato nga ihatag kini kang Jose nga taga Arimatea. Nganong nakuha man ang lawas ni Kristo sa usa ka magtotoo? Tungod kay kanang magtotoo ang gitawag nga Joseph of Arimatea, unsay description kaniya? Adunahan, dato nga tao na ay impluwensya kang Poncio Pilato. Tungod kay kaila ni Joseph Arimatea si Poncio Pilato, wa gyud siya kadili gihatag ang lawas ngadto kang Jose nga taga Arimatea. Pultahan amigo ni Joseph Arimatea si Pontius Pilate kay dato ni siya nga klase nga pagkatao. Politiko man si Pontius Pilate. Mao nga nakuha niya iyang tumong. Kung wala pa siya quote-unquote sa Biblia ang adunahan nga kahimtang, dili ni tagdon ni Poncio Pilato. Sabto na to igsuon, Ginoo ang nagpakita ani sa Biblia. Now, unsa ka importansya ang relasyon igsuon? Kung naa kay kwarta, mapalit nimo imong gusto. Pero kung ang imo lang gamiton sa pagpalit, kwarta ra gyud, pobre ka. Akong balikan. Kung naa kay kwarta mapalit mo imong gusto, pero kung kwarta lang ang imong gamiton para ka makapalit, pobre ka. Mas dako og mapalit ang relasyon kaysa kwarta. O mo kabantay, di nimo marisibuan ang mga nadawat nimo gikan sa relasyon. Mas dako ang nahatag nga pabor diha sa imong pagkatao tungod sa relasyon, labaw pa sa mga resibo nga imong napalit tungod kay naa kay sapi. Ang pinakamaayo barato nga paagi sa pagkuha sa butang nga gusto sa Ginoo nga imong abton, paagi sa relasyon. Paagi sa unsa igsuon. So una makig-relate kita sa gitawag nga unsang klaseng tao? Unsa una, divine connector, ikaduha. Men of influence, ang ikatulo, gifted people. Mga tao nga naagyoy gasa, naagyoy abilidad, naagyoy kamao. Dili nimo siya ingon nga matuis sa iyang pangunahuna kay kamaog yun siya anang butanga. Kana amiguhan na. Kay dako na siyang matabang maabotang panahon nga gikinahanglanon nimo ang samang abilidad sa umaabot. Ato ni makita kang Samuel. Unang Samuel 16 versikulo 17 ngadto sa 23. Unang Samuel 16, 17 ngadto sa 23. Mo ni ang istorya ni Saul. Si Saul ang unang hari sa Israel. Unya, si Saul kay kuan man siya, emotional kayo siya, depressive kayo yung environment. Nya, dali siyang mayawaan, tungod kay emotional lagi.
Daling unsa igsoon? Kay so aron matangtang ang yawanong environment, nagpapangita siya gitawag nga pinakamaayo nga mutukar sa harpo. O kinsa iya nakitaan? Si David. Kada mutukar si David, mulayas ang demonyo. Mga igsoon, kung emosyonal mo, paduula si David. The whole point of the idea is that if you relate with people who are gifted, mo na nga pangitaon gyud nimo ang pinakamaayo. Kay kung sila imong maila-ila maabigo, makatabang gyud sila nimo. Nga dili lang kwarta ang ilang sulbaron, ang imong kalag, ang imong pagkaunsa na hinahitabo, they can help you out and deliver you from what causes stress over your life. May usa ka tawo naglibog siya, unsaon niya pagtight, pastor, ang ako negosyo inaning nana. Ya timing mo to nga natay bisita nga anak ni John Abanzini. Nangay advice, unsaon ako inaning nana, ingon siya, dali ra na i-quarterly ang imong tight kung dili ka klaro kung kano sa sud gawas. Pag quarterly niya, dali ra kanina nasulbad. Put pasabot, ang imo ra gyung pangutanon, ang tao lang nga nakasabot aron mahatagan ka og solusyon. Maayong buntag. So piliun nimo na ay mga tao nga kailag yun nimo nga naay abilidad. Amiguha. Maayo gini siya nga tao. Na, akong motor no, nasuramin ako. So gidala na akong laing mekaniko. So maong gihapon gibuhat, gilimpyuhan ang karburador, gibayloan og spark plug. Last month mao po gibuhat sa pikas, gibaylo og spark plug, gilimpyo ang karburador. Abot sa balay, brum, okay na. Yung ko nga ugma, ang sakit ana, pagkabuntag, di na mudagan, di na mo start. Okay na ni pastor, dadalang ko sana, kay amigo naman ko niya ang nitrabaho. Ugma, mo start galing, ibalik na ako na dire. Pero di galing mo start, dadalang ko sana, ibalik sa mga imuwo, wanin na sulbad gyapon. Lakton nga pagkastorya, kinaugmaan, waan na po ditukar ang motor. Balik na po niya. Ako siyang giinan. Nagsulti na ko ni ma'am. Problema ano niya. Mudaga ni siya. Basta malimpyuhan. Makainit. Pero kinaugmaan, di na po na. So, aron, naan na po dito sa ospital sa mga motor. Ambot na ay siruheno dito nga mo opera ato nga dapita. Hinaot. Sakto. Kaingon magud siya nga. Panghambog man siya nga. Maay kay akong amigo pastor, kantigo ko siya. O sige, dada lang ng motor, dada dito. Giguyod gito nila, kaya di maging mudagan. Pagbalik hapon, kasakay-sakay na. Maayo. Dada lang sa gihapon, kay ugma, di na po na motukar. Pag ugma, wag yun. Umawag na yan, sakit pastor, no? Umawag yun. Ikaupat, ako ning tapuson, kay gamay lang akong oras. Ikaupat nga tao nga imong i-relate with your life. And this is so important. Burden bearers. Mga tao nga dawat sa imong kabugaton. Ingon sa Galatia 6:2. Galatia 6:2. Pag tinabangay kamo sa inyong problema tungod kay kung mao kini ang inyong buhaton, matuman ninyo ang sugo ni Kristo. So in English, carry each other's burden, and in this way you fulfill the law of Christ. Kaning gitawag nga burden bearers, pinasahi na sila nga tao. Kani ang tao nga wala mo tan-aw kung unsay naa sa imong kamot. Dili ang kaning mga tao wala ni duol nimo kay naa kay mabuhat para nila. Mura ni siya Jonathan kung ikaw si David. O mura ni siya si David kung ikaw si Jonathan. Wa sila naglantaw sa unsay naa. Ang ila ra gyud nakita, suod gyud mong higala. Og ilang giampingan ng inyong pakighigalaay, mauna nga andam sila nga mukuyog sa imong mga suliran. Kumbaga kung naa kay kaso no, gikasuhan ka na tawag nato na naabot mo korte, dili ni ang tao nga pangutan-on bitaw sama sa mga tao ni Kristo sa disipulo nga pagpangutana, di ba disipulo man ka ni Kristo, dili oy. Pero sa naa pa, maayo pang butang, migo kayo may oy. Ako siging kuyog niya. Si Judas pa, ako'y gada sa among kwarta.
Pero pagabot nga nalansang na si Kristo, siya ang nagbaligya ni Kristo. Kaning burden bearers, kaning mga tao nga pinasahi, hinatag sa Ginoo nimo. Pangitaan ni sila. Kung naakay napuloan nino, labaw pa kang pinanalanginan sa kadaghanang adunahang mga tao. Kung makaplagan nimo ang tao nga mahalon ka, nga tao ka, bisan sa imong kahuyang ug kamaayo, ila kang dawaton ug mahalon sa imong pagkatao, ayaw ni ninyo biyae sa bisan unsang panghitabo. Kay lahi dili tanang tao ingnana. Kung hatagan kas Ginoo sa mga tao nga anda mo barog sa imong tapad, bahala nagmagkinihaay, bahala nagtawgon kang dautan, mubarog lang gihapon sila. Kanang mga tawhana, ampingi, panalangin na sila nimo, mahimo na silang tigduma sa imong mga kabugaton. O kung ilang dawaton ang imong kabugaton, mugaan ang imong pananawon o mausab ang imong mga desisyon. Muna nahitabo kang Ruth. Remember kang Ruth? Ato na lang basahon, Ruth 1:16. Sa Ruth 1:16, apan mitubag si Ruth kang Naomi, ayaw ako pugsa sa pagbiya kanimo, kay bisan asa ka mo adto ko, ug adto usab ako kung asa ka mo adto. Ug bisan asa ka magpuyo, didto usab ako magpuyo. Ang imong katawhan mahimo usab na akong katawhan. Ang imong Dios mahimo usab nga akong Dios. Usay gisulti ni Ruth kong Naomi, ang imong kasakit, akong kasakit. Ang imong kagulaanan, akong kagulaanan. Ayaw ko pabiyaan nimo. Ikaw ang akong gustong sundon. Ang imong Ginoo, akong Ginoo. Ang imong atubangon ko nako. When you find people like this, and I hope, imo ng asawa, imo ng bana, una sa tanan. Amen? Dili kaaway nimo imong bana o asawa, apan maunay imong unang suporta. Maayong buntag. Mo kuyog, mo uban sa imong kabugaton. Nganong mga tao duol man nimo? Tungod kay naman kay mahatag. Nganong na yung mga tao mudot-dot yun nimo kay naaman nimo ang ilang gipangita. Pero kung maabot nga wa na ang imong gipangita sa imong mga kamot, muduol pa ba na nimo? Pag-abot ni Kristo sa krus, pila na lang kadisipulo ang nabilin? Si Juan na lang. Gingnan niya, Juan, na ay mong inahan, amumaa siya. Where were the rest? Bantayin ni Igsuuno ang mga taong magsigi nimo, gusto ka namong mahimong hari. Ikaw ang among gusto, bantayin. Siya rapoy musulti nga, ilansang ka sa krus. Dili tanang taong mugalgal ni mong maayok ang tao, maayog tumong. Naaragid na sa tinguha. Kung gusto kang mutubo sa Ginoo, pangayua ang Ginoo kaalam, unsaon nimo pagsabot, kinsa ang tao nga angay nimong kasaligan. Sa among pagpangalagad sa Ginoo, kami mga pastor, pastora, sila Pastor Shoni, Pastora Raquel, Pastora Joy, Miss G, akong anak, si Sister Chanel, di mi ka basta-basta kasulti sa among kabugaton, tungod kay nangalagad magud mi Ginoo. Ang amo lang masultian, kanang mga tao po nga nangalagad sa Diyos, kay makasabot magyud sila. Pero kung among sultian sa among kabugaton ang miyembro, mausab ang ilang tanaw namo. Mausab mo yun sila nga, usab man kaoy, murag di man kapastor. Pero kung pastor ang istoryan, makasabot sila, kay wa sa ilang giagian. Una sa among kapastoran, amo, sa akong role as ulo sa grupo, akong giingnan nga, ampingan nato ang atong relasyon kay wa may muatiman nato, kita-kita raman pod. Kay kadaghanan sa mga tupa, o sa in English pa, the sheep are simply sheep. They don't care about the shepherd. They only think about themselves. And that's the truth. And God called the shepherds to take care of the sheep, not the sheep to take care of the shepherd. And that's the role we took. Pauna nga, the shepherd must know how they play their part and that they could not dump their burdens, their problems, their concern to the sheep because the sheep can never understand it. Why? Because they're sheep. But God provided people na ay mga tao, gikan po siguro sa
kuyog sa simbahan nga bation gyud nila ang imong bation ug makasabot sila sa imong kasinatian. Muna nga atong gibuhatron, atong mga D-group leaders, atong gitrain, aron hinay-hinay nilang masabtan unsa nay bation sa usa ka nangalagad sa Dios. Unsa sa nay bation sa tawo nga nagmugna og buluhaton sa Ginoo, kung dili na mo aten ang usa ka tawo naa nay gipanabi, how would you feel about it? Now, masabtan nila karon maginahinay na mig-abli sa usag-usa o nani inana yo kabalaka normal ra na naakay giamuma giatiman gihatagan sa tanan nya kalit na lang gitan-aw ka ngayawa. Kalit lang why rason? Man kung emotional galing ta dali ta ma yawaan. Maayong buntag. Sabta lang igsoon dili ta basta kasalig. Pero kung mahatagan ka sa Ginoo kining mga burden bearers nga tao, ayaw gyud ni sila pasagding mawala sa imong kinabuhi. Apasa, sunda paning kamuti nga imong mabalik. Because they don't just come there for no reason. Pinadala gyud ni sa Ginoo para katabangan. Magaan ang imong gibugaton o sila ang gamiton sa Ginoo aron makalahutay ka, aron makapadayon ka, aron ka magaanan sa imong mga pagbatig hunahuna. So upat ka relasyon nga angay natong sabton. Divine connectors, men of influence, gifted people, o burden bearers. Pag-abot sa burden bearers, ako ning itapuso na diri, be a burden bearer. Ayaw pangita, ikaw mag-una. Aron ka makaani og tarong nga tao. Sugdi, ikaw unang mudala sa kabugaton sa laing tao. Usa ka mangitag tao nga mudot-dot nimo kay dawaton po nilang imong kabugaton. Be a burden bearer yourself so that people can understand how things can be. And when you help others, then you will be helped as well. Amahan, among giduol karon taknaa ang imong katawhan, ikaw ang magduma sa among kinabuhi kasing-kasing. Tabangi kami nga makalahutay, makapadayon, makamaligon ang among unahuna o among sabton pag-ayong imong kabubuton. Tabangi kami karong kabuntagon, ikaw ang mutudlo padayon sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og ato sa pakpakan ng Ginoo igsoon. Salamat sa Dios. While Pastora is coming, mukuha ta og second offering na ay namatay nga pastora, ang iyang bana maoy pastor, maoy nabilin ang iyang asawa, kuyog niya sa ministry, namatay siya, nalubong na gani. We would like to take a second offering kang Pastora Grace Pakulba. And we'll take this offering and add it on to the fund para sa CPMA nga atong itabang nga burden bearers. Mao niyang usa sa pamaagi nga we can carry and help lighten their burden. Wa sila'y anak, sila Pastor Nestor, mao na nga ang iyang anak, mao ang iyang simbahan, mao na iyang gitrato nga iyang kaugalingong anak. Sa Mandawi ilang panimbahon, sumukuha ta og envelope, palihog, ipasa lang ang envelope, ang seed. Ibutang lang po sa inyong paghatag for PDAP or Pastor's Debt Assistance Program or Nestor Pakulba. And that will all add up to our help, assistance nga to sa banay sa namatayan. Okay? Gusto tang mutabang o mo mahimong makagaan sa ilang kabugaton. Okay? Pastor Shoni will pray for the PDAP offering for Pastor Nestor. Yan po. Ginoo sa among paghatag alang sa pamilya ni Pastor Nestor Pakulba. Father, we thank you that this will help ease up the burden of God, and that there be comfort in the heart of the family of Pastor Pakulba. In Jesus' name, amen. Amen. Okay? Atong isummarize ang gitudlo ni Pastor. Unsay una natong nakatunan? According to the book of Genesis. Kinahanglan taog. Yung gitawag gingon ang yun ng Biblia, be fruitful. Pero ang word nga be fruitful, it means that we are to have relationships. Okay? Unsay angay natong mabatunan? Hello?
Unsay angay natong mabatunan? Ay na relasyon. Okay? Kung ikaw mahimong magbamungahon, dili ka magbungahon solo, kundi adunay relasyon. Unsa man tong upat ka relasyon? Una, mga divine connectors. Ikaduha, men of influence. Ikatulo, gifted people. Unya, ikaupat, ang mga burden bearers. Natay nakatunan karon? Amen. Amen. Praise God. Okay? So, bisan pa katong naa sa atong live stream, we pray nga inyong nakatunan ang mga gitudlo ni Pastor karon ug ato kining ma-apply sa atong kinabuhi. Amen. Okay, reminder, adunay Cutting Edge Fellowship karong Wednesday. Ato ra gihapon i-live stream. Let's all stand up. Tindog ta mga kaigsuonan. Brother Tony. Brother Tony. Tanawa niya si Brother Tony. Tanawa. Brother Tony. Tanaw nila. My attention is caught by his mask. Sana all. Ano atong mga mask no, nakasmile tanan. Pero murag babae man na, Brother Tony. Nakuha gyud ang akong attention sa iyang face mask. Sige, ating isa itong mga kamot dito. Ginoo, salamat kayo sa among nakatunan karon. O Lord, sa imong mga katawhan, ila kini ma-apply sa ilang kinabuhi nga ang ilang pagkamabungahon kinahanglan og mga relasyon. I pray, Lord, nga sa mga upat nga mga tao nga kinahanglan silang mo-connect, ikaw ang magagiya kanila this week. Hatagi silang mga tao nga mga divine connectors. Hatagi sila, O God, og mga gifted people. Hatagi silang mga tao nga naa sa impluwensya. O Lord, hatagi silang mga burden bearers. O sila sad mahimong mga burden bearers sa uban. Lord, this week, salamat sa ilang pagtabang sa uban to carry their burdens sa God. Sila mahimong mensahero sa maayong balita. Imo silang gamiton, Lord, sa pagsangyaw sa sa maayong balita nga adunay libreng kaluwasan. O Lord, I pray nga ikaw magapanalangin sa imong mga katawhan. Imo silang panalanginan sa ilang pagsulod, imo silang panalanginan sa ilang paggawas, imong panalanginan sa ilang pagbangon, imong panalanginan sa ilang paghigda. Lord, bisan asa sila mo adto, ang imong panalangin magauban kanila, Lord. O katong mga upat ka relasyon, malig-on kato karong simanaha, Ginoo, gamiton nimo imong mga katawhan. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mo ingonog. Amen. Okay? Ang kitang tanan, mga unsa ta mga kaigsuonan? We are disciples of Jesus Christ. And as disciples, we are going to make disciples. Therefore, go and make disciples. Your success starts on? Praise God. God bless you all.